Ka. 1, 2, 3, 4. Iduko pang udong, iduko pang Overlap udong. lagi ang mga kamot. Kana. Way putol. Kasi Isip ko puti na isto nga oh. Puti. Sige pa Tanawang daw. center sa ninyo eh. Stop, stop, stop. Wa ka center. Bato ko. So muna yung latest karon mga higala no ang Balik ka again. Balik ka sa. Skymtang karon sa Binyo nindot Balik ka, kayo. higda sa. Balik. Okay na gyud oh daghan na kay mga buwak-buwak. 4. Daghan na tanong mo nag-rehearse dere. Murag final lagi ni nga Day, barog mong duha ha, barog mong duha. Adjust mo sa ilang black tone ko. Alin sa tuyok ka. Ibutang na sa kuan. 4, 3, 2, bira. 1, 2, 3, 4. Barog pa ng white, barog pa ng white. Barog mo inday. Barog mo. Apilang props. Kanang second level, pwede na ubos ang buwan day. Saka kunukuan, saka pasaag na siya. Kanang second. Ana. Celebrate, celebrate, go, celebrate Cebu. 1, 2. Kana. Okay, out. Out. Bye. Hinay ra. Tasag oras, hinay. Ang ulo ba? Dong, ang ulo pwede mo makisluyo aning panel ha? Napamay box. Ay lang sa, napamay box. Basta pwede mo kahit sa ulo. Go, tuyok. Hinay lang. Compress. Huwag sa kilid. Go, sodio si. Day, unang ulo niya unya, ha? Unang ulo. Down na dong. Stop. I-down ko ng ulo ninyo pagtupot. Sa side sa pagtupot. Sa side sa nakukti ninyo. Kanang second, mamubo na Ihayang, diga. i-down ko ng liog. I-down liog ninyo. Diga, kanang I-down second ng liog level. ni mo dapit. Pwede isaka ng Kana. second level, day. Diga. Pwede I-higher pag kamot. Isaka pag kamot. Kada. Kani Ang higher usa man ning level. ubos, usa man ning das tumoy. Down sa mo. Hidlin, tanaw dito, isaka ba dito? Ay na mo dong. Ay na mo. Okay na ng third. Ang Okay na second kanina. ra. Dong okay na kanina. So ito na to ang Celebrate Cebu. Oh, celebrate Ayan sila yung kadali. top dito dito. So di na tamo black per segment. okay karon mo ni kahimtang karon mga higala sa Binyo para ugma pohon. Standby riser. Gamay na lang gitiwas mga higala unya. Napta na gyud ni unya daghan ang mga suga. Daghan ang mga lingkuranan. Unya murag 90% na gyud okay na gyud mga higala. Nanay mga tanom, mga tanom gipang linya na dire. Mga bangko perti daghana. Unya na okay na gyud mga final na lang nilang gibutang. Ma'am. Singapore like dahil Singapore like ending, Singapore like. Mo na ni siya. Segment 4. Oh, unya ubay-ubay ng mga taong mananaw dire. Sa mga karon open pa kay festivals. nag-practice pa ni sila, murag taga UC siguro ni. Mar. Oh, Alin lang sa tanan entrance. daghan na kayo open pa ni sa tanan go pay bayad Ayo na karon sa mapahon na bayad. pasaka si Buong diya sa riser kay ang really gitangtang man na. So anyway, Ano dire daghan ang mga gipambutang nga mga kuan sa mga media. Nanay kuan sa media. Nagkadaiya ng mga kuan sa media dire. Oh, nagplastada na sila. Okay, unya mo ni latest karon Ma'am, department sa sa kadali ma'am. Binyo sa bagong Binyo dire sa SRP. Di karon mga higalang sitwasyon karon. Kiring nga karon kagabion alas 8:30 ang takna sa kagabion. On Ang information. Cebu City government nag-rehearsal sila karon para ugma pohon sa final nila nga presentation. Singapore like daw kanon ni. No? Ang puso nila. Tanan. So window lang mo ha, Mark, dari usa. Si tao dari usa dari pikas. Puro napsak. Sa iyo sin dari sa 4 3 2 go end. 1 2 3 Singapore 4 like 5 nila. 6 7 Dance. 8 7 6 4 3 2 1 1 2 3 6 7 8 8 7 6 3 2 1 1 2 3 4 Forward, go, and 1, 2, 3, 4. Tanang mo'y kahit sa tubangan dancers, mga 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, side. 1, 2, wave, 3, 4, 5, 6. Agad balik ka, sinulog. 4, 3, 2, 1, and 1, 2, 3. And 1, 2, 3, chorus, 5, 6. Balik ka, hepe, 4, 4, 3, 2, and
Pam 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 pam. 1, 2, 3, 4. And 1. Muna katapos ang espalto nila karon dire mga higala. Muna katapos ang espalto. Mahuman gyud pa doon ni sa entrance. Katapos ang espalto sa entrance dapit dito sa may sudlanan gyud. Na mga crusher gibutang. Ya mo na ni. Mo na ang entrance niya. Na ito nagspalto last kilid. Na mo na ni katong lapok na okay na karon. Na gamay lang nga portion pero dali na kayo ha. Kailan ko na ng tambakan karong gabi. Oh, wag tanan nga daghan na kayo ditong mga lingkuranan. Ready na mga higala. Atong percentage ani mga higala mga 90% na human-human na gyud. Muna yung entrance nga bahin mga higala. Oh. Pang final na ni. Padong dito. So that's it mga higala. Kasugbo mo to siya mga higala atong update. Atong nakuha dito nga mga final na nga mga rehearsal na ato natag-an ganiha dito mo to'y final nga rehearsal sayaw to sa kuan kining Cebu City Government nga mo to ilang final kuno katong Singapore like nila nga sayaw. Unya mo to ang ato nakita dito ang final nila nga mga paghimo sa pagpanindot sa ilang sayawanan sa kalsada nga agian sa mga mananayaw. Unya final nila pod nga pagbuhos sa ilahang espalto dito sa entrance. Moto sa final, moto latest ug para nako, moto 95% para lang nako ha, 95% na to nga ilang kalambuan sa ilang kuan karon. Daghan na kay matanom, gipangutangan nagtanom. Unya daghan nagtanom dito, unya ang ilang stage okay na kayo, nanay mga props, nanay mga sakyanan, nanay gipamutang nga mga suga, naglain-lain lang nga mga suga. O niya og mapohon, final sa mga daghan ng utana diha sa mga latest sa bagong binyo karon diha sa SRP. Mao ni karon nato makita ninyo latest. Unya atong ibutangon niya sa atong live o sa atong Facebook ang latest nato. Yan nata karon diri sa World Tent City sa City de Mari SRP mga higala. Ug diha lang kutob, daghan salamat.